Pundok sa mga driver nangayo sa pagwagtang sa oil deregulation law o buhis alang sa gasolina o diesel. Dulang 275 million pesos ang winning bid alang sa pagtukod sa Bagong City Hospital. Dato nga dinagpan gihatagan og special treatment sa kapulisan apan hepe sa dakbayan nang himakak niini. Kabalay sa waiter o bouncer mupasaka og sumbong batok sa pulis sa Lapu-Lapu nga nakapusil sulod sa bar. Temporary plate numbers dili na mahimong gamiton sugod Oktubre 16. Mga bagong plate numbers ana sa LTO ug mga car dealers. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, bitsa 30 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Andrea, mga kapatid, pagwagtang sa oil deregulation law o pagwagtang sa value-added tax sa presyo sa fuel mao ang panawagan sa pundok sa mga driver sa ilang pagprotesta karong adlaw. Matod sa grupong Piston, di transport strike ang ilang gihimo kundi usa ka march rally. Jinky Bargio, Suginlimi. Nagtapok dinhi sa Fuente Osmeña Circle ang dulan 300 ka mga sakop sa grupong Piston gikan sa Sugbo ug Mandawi agig suporta sa nationwide transport protest. Naka-standby ang mga sakop sa Civil Disturbance Management sa Cebu City Police Office agig pagpangandam sa posibleng kagubot nga mutumaw sa picket rally nga himuon sa maong grupo. Every time man ay rally o yani nga rally transport strike is open na sa ato sa police nga nagutay detail nga kuan ano yung CDM. Bitbit ang mga placards buot sa mga drivers nga ibasura na sa hingpit ang oil deregulation law, pagpatuman sa 6 pesos nga fuel subsidy ug ang pagwagtang sa 12% nga VAT sa lana. Tungod ni sa pagpaduso sa mga demanda ug mga yangungo karon nga mga palisiya, lokal nga palisiya ug nasudnong palisiya nga gipakanaog o gipahamtang dinhi sa mga yanong driver sa atong kagamanan sa pagkakaron. Gikan sa Fuente Circle, nagmarcha ang mga drivers padung sa buhatan sa Department of Energy aron ipaabot ang ilang mga mulo. Apan giingon, wa didto sa buhatan ang regional nga direktor. Ang atong demanda na pagpapasura ng 12% bakteron dili manungog ni direktor na wala pa sila. Pero kita karon panalo ng sabi, Basura! Sa phone interview kang Director Antonio Labio, siya nagkanayon nga di nila kontrolado ang pagpatuman sa value-added tax apan andam niya nga tubangon ang mga representante kung kinahanglanon. Dili ko nila ito na madawat ang ilang mga decision, pero ang papunta ko pasabot, ang mga aksyon na natin nila yung doon ay power. Dapat na napagtangtang sa mga bagay. Wala man na sa power sa DOE. Apan gawa sa issue sa DOE, panawagan sa mga drivers ngadto sa LTO nga usbon unta ang ubang probisyon nga nalatid sa Joint Administrative Order nga nagpahamtang og dagkong multa sa traffic violations. Apan ang LTO miingon, wa sila'y nadawat nga formal nga reklamo gikan sa grupong Piston. Nga kung atong tanawon karon hard na kayo ang pagpanakop sa mga LTO, dili lang kay dakpon ang driver, kundi dadon na gyud ang mga unit sa driver og i-impoundon dito sa ilang buhatan, sa ilang impounding area. Di ko ka sympathize or di ko ka except that we are being told nga dili na to pugngan mo sa mo stand karon di mo pugong kung mawilga mo make sure nga you do it more responsibly lang, no? Lakip sa mga sentimiento sa grupo mo ang padayong pag-serve sa sitom ug bench warrants batok sa mga traffic violation sa mga driver nga napasaka sa korte. Giklaro sa grupong Piston nga march rally ra ang ilang gihimo kaganiha ug dili usa ka transport strike. Gani wa nila giawhag ang mga drivers nga mosalmot sa maong kalihukan tungod kay wa sila'y plano nga iparalisa ang biyahe sa mga jeep di paseroan. Matod ni Greg Perez, bugtong mga miyembro lang sa Piston ang misalmot ug di na nila kontrolado kung may ubang driver nga mosimpatiya kanila. Ang sitom enforcer way na matikdan nga pagkaparalisa sa pampublikong sakyanan tungod sa protest rally sa Piston. Ingon po nga
naka-paralyze kayo. Pero naman yung tayo mga kaigsuunan nga ma-stranded matong ipadaganan lang itong mga kausyong. Wala kita manawagan og strike, March rally ni siya, mupikit lang ni siya dito sa buhatan sa LTO pagkakaroon. Jinky Bargio, News 5. Kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo nangandam nga di mapektuhan ang mga pasahero sa gihimong March rally sa pundok sa mga driver. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Gibana-bana sa mga kadaguan sa dakbayan sa Sugbo nga katunga sa mga jeepney pasahero ang nawala sa kadalanan. Apan matod sa Vice Mayor nga wa mapektuhi ang mga commuter sa gihimong protesta sa mga driver nga sakop sa pundok ang piston. Kanunay nga nagkigistorya ang City Hall sa mga nagpasiugda sa protesta aron di mapektuhan ang mga pasahero sa pampubliko nga sakyanan. Usa ka meeting uban sa mga driver ang gikatakda ni Vice Mayor Edgar Labella uban sa mga sakop sa konseho aron katabangan ang mga driver sa ilang mga reklamo. For us to discuss on what kind of legislative intervention, although nationally, but if we deem it appropriate to render legal assistance to help you, then we will do it. So that's why I'm also inviting the city legal officer. 20 sab ka mga series buses ang giandam sa City Hall alang sa paghakot sa mga mas stranded nga pasahero. Alang sa mga bus nga mohatod ug mukuha sa mga pasahero sa may Malacañang sa Sugbo ug sa Bulacau Bridge, alang sa mga pasahero nga paingon sa Talisay ug sa habagatang bahin sa Metro Cebu. Samtang sa may SM, ang paghatod ug kuha sa mga pasahero alang niadtong paingon sa Mandaue ug ahmian ng bahin sa Metro Cebu. Pero ready ta kay in case of katong mga nahatod ng mga commuters, ready ta to deploy all. Doon na tayo 6 kuansan ang CENTCOM sa secondary roads, doon ay mga 40 barangay trucks, barangay buses. Yeah. 22 ang atong sa main roads ang atong kuan. So akong tanaw, di man siguro ma-paralyze. Leslie Caminari Vistil, News 5. Gipadayag sa mga organizers sa gihimong Green Loop road sharing ang ilang inisyal nga assessment sa maong kalihukan niadtong Domingo. Nangayo silang pasaylo ug pagsabot sa publiko. King Perez, Sugin Limi. Sud sa 4 ka oras gisirada ng inner lane sa mga dagkong kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Sama sa Osmeña Boulevard, Escario Street, General Maximum Avenue, Gorordo Avenue alang sa road sharing experiment. Tinguha sa mga organizers nga mahatagan og igong lugar ang kadalanan sa 95% sa mga Sugboanon nga wa man nag-iya og sakyanan pinaagi sa mga eksperimento. We did not receive anything but praises. We received very good feedback in terms of the skaters, the bikers. Aside from creating a city that is only for business and purely for business and people matter next to nothing, it's going to create a Metro Cebu that is a human Cebu and an environment-friendly Cebu. Matod sa mga organizers nga nagmalampuso ng maong kalihukan, bisan pa nga tataw ang huot nga trapiko. Hinungdan nga nangayo silang pagsabot sa mga naapektuhang motorista. That may have caused our drivers, etc. We'd like to apologize for. Green Loop has been studied for over a year in the academic sense. 4 months ago, we had an industry academic discussion. So na-vetted din sa industry. Gi-propose na ito sa gobyerno. Ang government said this is worth a look at. So muna nilingon sila, let's do an experiment. Okay? So before anybody says, go ahead and do it. You're welcome to do that. We're open to new ideas. But let's not kill something that's good just because it's convenient to do so. Kung si Cebu City Councilor Jerry Carillo ang pasultion, malampuson sa bang road sharing experiment. Nakita sa konsehal ang panginahanglan nga palapdan pa ang mga kadalanan sa dakbayan. Gusto ni Carillo nga mahisama sa Xiamen, China ang mga agianan sa dakbayan sa Sugbo, kundi dunay igong agianan ang mga motorista ug sa mga naggamit og alternatibong kasakyan, ingon man ang mga pedestrian. Mas maayo ito nga atong i-widen na itong mga kadalanan. Unya ilahi yun, no, ang kaning sa atong kaigsunan ng manglakaw, ilahi sad ang kaning magbike. Magagad lang sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo kung tugutan pa ang laing Green Loop subay sa kaugulingong assessment sa maong kagamhanan. I-submit pasab sa mga organizers ang full report ngadto sa Cebu City Government. So, and it's not up to us to decide that. The city has to give us the permits to do that. So we have to be able to convince the city that it's worth it.
As I said inside, this is 4 hours seems like a long time of sacrifice, but we suffer that every day. King Perez, News 5. Gibarugan sa mga sakop sa Movement for Livable Cebu nga usbo nang ipatuman nga ruta sa bus rapid transit system sa dakbayan sa Sugbo. Alang sa maong grupo nga di makabenepisyo ang kadaghanan sa ipatuman unya nga ruta sa BRT, diin magikan kini sa Bulacau Pardo, dayon subay sa Natalio Bacalso Avenue paingon sa Osmeña Boulevard, Escalio Street hangtod na sa Talamban. Sugyot sa MLC nga musubay ang BRT sa mga kadalanan sa Bulacau Pardo, Natalso Bacalso Avenue, P. Del Rosario, Imus Road, MJ Cuenco Avenue, MC Briones, Kabangkalan Route, kundi inalang sa grupo mas daghan ang pasahero nga makasakay sa bus. Because sa iyang operation duty ray manakay. So Gumikan sa pag-aga sa lana gikan sa heavy equipment truck, nangalamba ang pipila ka mga motorista sa may Archbishop Avenue, habig sa Barangay Luz, dakbayan sa Sugbo ganihang kadlaw, tungod sa kadangog sa karsada. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ubay-ubay nga mga nagmaniho og motorsiklo nga misubay dinhi sa may Archbishop Reyes Avenue. Habig sa Barangay Luz ang nangalamba ganihang kadlawon. Gitumbok nga hinungdan sa kadangog sa karsada mao ang nagbusagak nga gituang krudo o kaha asyete gikan sa heavy equipment nga miagi sa maong lugar. Usa sa mga nalamba si Carlo Rimo nga taga Mandawi, nakaangkon kinig pangusanahong og suwang. Gikan ko kuan kana apas San Miguel Mista. Padung ko video dra sa Ayala kay mag-withdraw nya na taxi nga kusog padagan overtake ni minor me pag minor mo ana slide makay dra dapita slide ayun maghihinay ri kayo gid sa gina sa kung saan mo hinay dagan nya mo brake lang yung mo apply kag brake apply mo brake wabol gid. Laing nalamba kining scooter nga gisakyan sa mag-live-in partner, diin mabdos ang babay. Hinungdan nga daling gitabang sa mga sakop sa irof. Tugan sa Barangay Tanod nga usa ka crane boom truck ang niagi sa dapit nga dunay sakay nga duha ka tawo diin ang usa niini. Gituuhang traffic enforcer sa Mandawi. Sam na bus city lagi. Dili na makakuan, bitsom lang dagang lagi. Mga taod, daghan na kayo nagkuhan, mga slide, mga motor. Tabangon na mo diri. So, mahadlo sa mi kay usog mo kayo managan niya. Pinagtabang na mo diri ang padung sa diri, break. Kuyawan sa tindas magkan kay kalit na lagana sa tungod na mo. Diri gimistilan sa kuan, bridge para magaida na mo sila nga ristunga. Nga ristunga ba kay ug mo ahat gid sila diri. Sa nakita na to ganina, matumbag yun. Wala nag-apply og brake. Matumbag yun sila. So morning amo sang igaw din bahala nagmaginhinay eri sa tunga balag magtapok sila. Natultulan sa mga tigbalita ang crane boom truck nga giparking ining construction site duol sa Ayala. Nasuta nga padayon gihapon ang pagtulo sa lana hinungdan nga gisawran og balde. Ba si usay kuan na sir. Sana bang nagtuo diha unsam na siya asiti. Ambot lang yo. Ba usay kuan na sir kay igban tere sir. Para diri gini siya. Sara sa parking. Na alas 3 minuto sir. Ray Pasaporte, News 5. Nikatkat sa gutter sa UN Avenue sa Barangay Upaw sa Dakben sa Mandawi ang usa ka bus di pasiroan sayo kaganihang buntag. Ang Richie bus gikan sa North Bus Terminal ug paingon unta sa lungsod sa Tuburan. Dunay duha ka pasahero ang maong bus niadtong higayuna ug nanganaog human sa aksidente ug disakay og laing bus. Gibutyag sa driver nini nga si Romar Cantilier nga di kayo kusog iyang padagan paingon sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Dihang mo break na unta siya, kalit lang kunong nihungaw ug iyang gilihayan ang gisundan nga taxi, mao nga mikatkat sa gutter ang bus. Tungod sa hitabo, nalubag ang ligid sa bus, nasayran nga duha pa lang kabuan nga nagdrive sa maong bus human mibalhin gikan sa laing bus. Padagan ko pa yung andre sir, mga 40 to 50 ang undagan. Kabot na pa daw sa nahat. Break ko, wala na may break. To, doon na mag-aire res ko, nga na may taxi dire. Ako lang gilihay res.
kuan daplin para way ma-damage lain. Para dili maigo butong taxi diri ba narabay pasahero pod. Niadtong Sabado gipahigayon na sab sa ang tambag ni Torni sa barangay diin kapin sa 200 ka tawo ang nakapahimos sa libreng legal nga tambag sa mga banggiitang abogado sa Radyo 5. Sugin Limi, JP Laucatsera. Sayo naglinya din sa Basak sa Nicolas Community School Gym ang gustong magpatambag sa mga manlalaban sa Radyo 5, 11.9 News FM, pinaagi sa programang Tambag ni Torni nga madungog matag Sabado, sugod sa alas 7 sa buntag hangtod alas 9. Nagkalain-laing problemang legal ang napadangat nilang TNT radio host nga silang Attorney Omar Ridola o Attorney Dax Monte Aligre o ba ng ilang mga kaubanan nga sila si Attorney Richard Bauson o Attorney Noel Bragat. Ang ilang problema, uban gali, dili legal, na ay duha na kabuk ako nasugatan, nga ilang problema is baha sa ilaha. Ang usapod na problema siya, asa siya o ikapital, kay gusto siyang magsugod o iyang negosyo. So, wako mag-expect nga ang concerns ng mga tao, dili lang legal, ang ilahang mga personal problems silang ipaabot. Gawa sa mga taga-barangay San Nicolas, tuyong miani sa Sugbo si Lolo Billy Picayo, lumad nga taga Villaba Leyte, aron lang gyud maka-avail sa libreng tambag sa TNT og personal nga mahimamat ang mga personalidad nga nagpaluyo sa tambag ni Torni og sa Radyo 5. Nialigi ko kay nakadungog man ko nga dunay tulumanon nga tambag ni Attorney ni ako kay aron magpatambag ko sa akong gamay problema. Nato gikan ko Leyte. Last gahapon ko abot Biyernes. Unsay mo tuyo din Amo ang pagkitambag lagi ni Attorney. Maoray akong tuyo gyud. Maparehas ba sa aksyon ni Rapid Tulfo nga aksyon kaagad. Mao nga si Attorney Omar mo akong gustong mo. Gawa sa libreng tambag, uban ang inyong yours truly og si Maring Leslie, among gisurpresa ang mga taga-Basak sa Nicolas nga among nasakpang naminaw og Radyo 5 og nagtan-aw sa TV5. Asa nga be, asa man na nagtanaw tuara. JP Laucatsera, News 5. The winner for the Reporter of the Year for Television category is Patricia Andrea Patel. Congratulations, Andrea Patedia, Reporter of the Year for Television. Upan sa iyang istorya nga huwang sa panga na mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Dakong sunog ang miulbo karon lang hapon sa Barangay Luz. Diin ubay-ubay na kapanimay ang gikaon sa kayo nga halos ginama sa mga light materials. Kasamtangan nga tuwa karon sa fire scene si Ryan Sorote. Ryan, unsa na ang panghitabo diha? Mga kapatid, mao kining sitwasyon karon sa miulbong sunog dinhi sa Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo. Kung inyo makita na karon dito na ang mga bumbero sa Dakbayan sa Sugbo, kung mga kasigbit ng mga lungsod og Dakbayan aron sa pagresponde ani miulbong sunog. Kung inyo makita din sa babaw, may mutang nagtatakit sa may barangay hall sa Barangay Luz. Kung inyo makita din, kunting bagaan na kayo sa kayo. At kung makita na mga pagpulbo sa kayo na kunting bagaapaw na wadi sinyalis sa paglurang kanimang kayo, kuntikan sa kataghan sa mga balay, nga gikaon karon sa kayo. Kung makita kunting bagaan na sa aso, kung sa kung saan pagpasirkulo rin sa kumundiruan, wala paghihapon niya siya makontrolar, gumikan ka ginama sa light materials ang mga balay nga din sa Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo. Sa pagkaroon, nagkaroon ka ng mga bumbero o bisang sa dahil pagpasito tubig, huwag kami sinyalis sa paglurang. Ani mao nga kayo, mga tagatong update, ani mao sunod kami arbo kami sa Barangay Luz, Dakbayan sa Sugbo sa atong pagbalik.
Dulan 120,000 ka mga batan-on ang nagparehistro lukop lalawigan sa Sugbo atol sa napu kaadlaw nga gigahin sa COMELEC aron sila makaparehistro sa sangguniang kabataan. King Perez, Suginlimi. Nahuman kagahapon ang napu kaadlaw nga pagparehistro sa mga kabatan-unan nga nagpangidaron sa 15 ngadto sa 17 anyos alang sa sangguniang kabataan elections. Subay sa talaan sa COMELEC Cebu Province, moabot sa dulan 43,000 ka mga batan-on ang nagtinguhang mubutar sa umaabot nga SK elections. Sa kinatibukan, moabot sa dulan 127,000 ang gibana-banang makabutar sa SK elections. Matod ni COMELEC Provincial Election Officer Attorney Ferdinand Guhilde nga niadtong Domingo mo'y nahimong peak sa pagparehistro. Sa mga SK voters. Oo, nagmalapuson siya in a sense nga wala yan toward incident nga nahitabo. Wala tayong nadawat na report. Giklaro sab ni Guhilde nga kinahanglan pang isubmit sa Election Registration Board sa COMELEC Central Office ang aplikasyon sa mga nagparehistro usa madeklarar nga official voter sila. Is among i-post ang master list sa tanang ni-apply for registration para kung dunay mo upos sa ilang application pananglit. Subay sa resulta sa registration, matud ni Attorney Guhilde nga nagpabiling buhi ang SK sa lalawigan. Napa sila sa kuan. They're still alive under the contemplation of the law. King Perez, News 5. Nagpadayon ang pagpanguha og pirma alang sa People's Initiative alang sa pagwagtang sa tanang matang sa pork barrel. Gani matud pa sa Movement for Livable Cebu nga usa sa mga sakop sa maong koalisyon nga maghugpong karong Oktubre 3 ang mga miyembro sa koalisyon pag-asesa na sugdan na nga pagpapirma. Anaa sa 400 ka signatures matag adlaw sa matag congressional district ang target nga makuha sa National Coalition Against Pork Barrel. Gikinahanglan nga makakuha og di mo menos 3% ka pirma sa tanang registered voters sa matag congressional district, ingon man di mo menos 10% sa mga registered voters lukop nasud ang mopirma sa maong inisyatiba aron mawagtang ang tanang matang sa pork barrel. Holy Cross dito sa Tisa, and then followed by sa Santo Rosario, and I think we're going to be in Lahog as well. So yeah, we're all getting ready for that. We have the teams ready for all the different districts. I'm hoping that we just start monitoring and working and coaching that we will be there before the end of the year. Gipaygayon karong adlaw ang bidding sa pagtukod sa bagong ospital sa Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang resulta sa bidding uban kang Leslie Caminari Vistil. Gisugda na kaganiyang buntag ang public bidding alang sa pagtukod sa bagong City Hospital. Gikan sa 7 ka mga interesadong bidders, 4 lang ang may qualify human wala makaabot sa deadline, ang Duros Construction Company ug Dakay Construction. Ang WT Construction nagpadala sab sa ilang suwat sa Bids and Awards Committee nga di mo apil sa bidding tungod sa kadaghan nila og trabaho nga proyekto. Ang 4 ka bidder nga may qualify mao ang CE Padilla, WTF EM Oreta, EM Cuerpo Incorporated ug SCDI Construction. Ang lowest bid gisubmit sa WTCEM Oreta sa kantidad nga 274,975,904 pesos and 10 centavos. After an LCRB, the technical working group will now recommend to the BAC for the award of the bidder. Now, the BAC will, after reviewing, will recommend to the mayor the awarding the notice of award to the LCRB. Now, if there isn't already an award, now probably we go to the Sanggunian for the authority of the mayor to sign the contract. Si Konsehal Merian de los Santos miingon nga dako ang iyang panghinaot nga mapadali ang pag-award sa makadaog sa bidding. Siyang usa sa gitahasan sa pagbarog sa bagong City Hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Gibana-bana ni de los Santos nga sa buwan sa Oktubre masugda na ang construction. Gibana-bana maabot sa usa ka buwan ang bidding process. I'm very happy because you know for a fact nga mo gid ni akong gitutukan nga proyekto. So naghinaot ko nga dali ni whoever will be awarded of the contract. Leslie Caminari Vistil, News 5. 7 anyos nga batang lalaki na kuryentehan sa kural sa usa ka panimalay sa Dalan Virama. Matod sa mga nakasaksi, kalit lang nga mikirig si AJ Padayaw dihang misandig sa kural. Nasuta nga usa ka live nga wire nga kuryente gihigot sa kural. Ang driver sa tagiya sa panimalay nang himakak
nga gituyo nila og butang ang kuryente. Ang amahan sa bata nagkanayon nga ana-ana sa luwas nga kahimtang ang iyang anak. Karon diha nga gikuan sa gikan sa babaw, wa may kay bawo sa dana. Basta ang natanaw karon, makita pa man telephone wire na siya. Gahilak lang ko sa witbit niya na kuya pa na kung anak ko ano yung tingog. Kaya mo gida ito sa hospital mo naluoy itong doktor mo siguro ito masakay mo siyang auto. Sugod Oktubre 16, dili na mahimong mobiyahe sa kadalanan ang mga sakyanan nga walay plate number. Nanawagan ang Regional Director sa Land Transportation Office 7 ngadto sa mga dealer og motorsiklo ug sakyanan sa pagkuha na sa ilang mga bagong plaka. Gipaybaw ni Arnel Tansingco sa LTO nga andam na ang 15,000 ka mga bagong plate numbers alang sa mga sakyanan, samtang 26,000 sab ang alang sa mga motorsiklo. Bugtong dadon ngadto sa ilang buhatan maunang mga dokumento sa sakyanan. Mahimo na usab makuha ang mga bagong plate numbers gikan sa mga dealer sa sakyanan. Human sa Oktubre 16, ipatuman na sa LTO ang no registration, no run sa tanang mga sakyanan sa kadalanan. Dili na mahimong gamito ng temporary plate numbers. Nahibaw sila, initially walay makatudlo kung kinsa mo bayad sa plate balance. Okay. So, ingon nandito nga kami mamubayad na because that's the part of the deal pagpalit sa sakyanan, free registration, di ba? Gibutyag sa pangu sa Provincial General Services Office nga padayon pa nilang gihimo ang physical inventory sa mga na-issue nilang butang at tukang kanhi Capital Security Officer Loy Madrigal. Mato ni Joni Sepe nga ang sakyanan ray na uli ni Madrigal katong sakyanan nga nakadasmag sa magtiayong Mirambel. Kay numduman nga mihawa sa katungdanan si Madrigal human na lambigit sa mga kontrobersiya sama sa gikatahong relasyon ni ini ang sekretarya ingon man nga nakadasmag patay ang gi-issue niyang sakyanan didto sa Dakbayan sa Bugo. Di pa magamit ang maong nabangga nga sakyanan. Matud sab ni Sepe nga naglisod sila sa pag-contact ni Madrigal aron unta nga ipauli ang uban pang gi-issue nga tangan sama sa mga armas. Sa ito ang property officer. So kung makuha na to, may bawaan na to kung saan na to yung accountability sa office nila, dihan na to may bawaan kung napabay mga equipment nga iyang pinirmahan, wapan na to, wapan niya iuli. Ilado ang Barangay Tisa, Cebu City tungod sa ilang lami nga siomay, hinungdan nga daghan kayong tindahan nga namaligya ni ini sa maong lugar. Isip pahinungod ug pagpasalamat sa patron sa maong barangay, gimugna sa mga opisyales sa Barangay Tisa ang Siomay Festival. JP Laucatsera, Suginlimi. Dungan sa kapistahan sa ilang patron nga si San Lorenzo Ruiz, gilusad sab sa lokal nga kagamhanan sa Barangay Tisa sa Dakbayan sa Sugbo ni atong Domingo ang labing unang Siomay sa Tisa Festival. Nahuna-hunaan ni Kapitan Philip Zafra ang maong ideya aron mahatagan og importansya kung unsa kadako ang natabang sa maong sikat nga pagkaon nga naghatag og panginabuhian sa mga residente sa Tisa. Agi sa ning pasalamat sa among patron, at the same time agi sa ni og pasidungog sa mga taga-Tisa nga enterprising kayo. Kaniadto kag may negosyo, mangga, mani ug mais, pero kaning siomay mo'y nakapasikat. So hinungdan nga ato gining ipasiugda ang permerong Siomay Festival sa Tisa kay may gada og dungog sa Tisa dili lang sa Cebu kundi sa entire region. 11 katuig nang nagtrabaho si Noel sa iyang gihulagway nga labing unang tindahan sa siomay sa barangay. Matod niya nga kung di patungod sa siomay, di unta makaeskwela ang iyang mga anak ug makakaon ang iyang pamilya. Dako sa iyong katapag ni sa akong pamilya, sa akong tabang sa akong mga amigo, nag-aaral trabaho, sa extra. Anong angay man mo palit ang katawhan og siomay sa Tisa? Kay lami man ang siomay lang mo diri. Lami o ganang barato o mabustog ka. Dugang ni Kap Zafra, buot niyang mapamatud-an nga di lang sa pagluto og siomay, maayo ang mga tisanon, kundi lakip na sa pagsayaw, mao nga ilang gipasiugdahan ang Siomay Festival Queen o street dancing. So, ato nakita nasuta, kadaghan yung mga choreographer sa Tisa. Ato nakita og nasuta, kadaghan yung mga maanyag nga talentado ug may intelihente nga mga kababayan sa Tisa. JP Laucatsera, News 5. The winner for the Reporter of the Year for Television category is
Patricia Andrea Patel. Congratulations, Andrea Patedia, Reporter of the Year for Television. Uban sa iyang istorya nga huwang sa panga nga mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimog istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Usa ka 39 anyos nga anak mitanggong sa iyang inahan sud sa kwarto human wala hatagi og kwarta sa iyang inahan. Unang naalarma sa kapulisan ang usa ka hostage taking. Jinky Bargyo, Suginlimi. Dinhi ining balay sa Naya Village sa Barangay Tisa giingong gi-hostage sa anak ang iyang kaugalingong inahan. Matod sa mga silingan, nakadungog sila sa pagsyagit sa katabang, hinungdan nga naalarma sila. Oo, syagit siya. Nga mo na nga gikuan siya sa anak. Naman, way kaon-kaon ng anak. Murag anak, yun. Doon lang lukad lang itong away kaon-kaon. Tungod sa hitabo, gidakop sa mga pulis ang 39 anyos na suspect nga si Oscar Enrique Alionar. Base sa investigasyon sa kapulisan, wa hatagi og kwarta sa inahan nga si Virgie Alionar ang iyang anak. Tungod niini, gitanggong sa anak ang iyang inahan sud sa ilang kwarto. Pati ang helper pinagawas tanan, ang basta ang nabili na sa sulod sa balay ang nanay plus ka ng suspect nato. Yung sa pangprangkahan niya bali? Ginangkahan ang bali. Ang suspect giingong 5 kahigayon na nga gipa-rehabilitate tungod sa paggamit og gidili nga drogas. Apan dihang gipangayuan siya siyang habig, nagdumili ang suspect sa pagluwat og pamahayag. Pwede siya na ipungtan na? Ano ako man? Tanaw, sige, file case na ko diha. Ang hepe sa Punta Police miingon nga posibleng alarm and scandal ra ang mamahimong ipasaka nga kaso tungod kay wa sila nakuhang ebidensya gikan kaniya. Jinky Bargyo, News 5. Kalambigitan sa drogas maoy usa sa mga gitutukang motibo sa pagpatay sa 52 anyos nga lalaki nga gipusil sa makadaghang higayon sa riding in tandem sa Barangay Alegria sa lungsod sa Cordova. Ryan Sorote, Suginlimi. Patay ang 52 anyos nga si Cesar Torion pasado alas 3 kagahapon human kini gipaulanan og bala sa riding in tandem sa sitio Kamatis, Barangay Alegria sa lungsod sa Cordova. Igura nga naglingkod ining lingkuranan ang biktima dihang dunay motor ang nihunong sa iyang atubangan. Giingong mibunot og kalibre 45 nga pistol ang back rider og dayong namusil. Gumikan sa hitabo, nag-iyahay og panagan og panago ang mga kabanay og silingan sa biktima. Human mamusil, daling misibat ang motorsiklo paingon sa barangay poblasyon. Nakadagan ang biktima sa tindahan sa iyang igsuon apan nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Tulo ka kabhang sa kalibre 45 ug usa ka deformed slug ang na-recover sa kapulisan sa hitabuan. So ang backrider iduol nga bay igong pangutanan ni dito sa og pusil. Inungdan sa pagkaigo sa nagkadayang bahin sa iyang lawas, inungdan sa iyang inanali nga kamatayon. Wa matubang sa kamera ang mga kabanay sa biktima. Gitunan sa kapulisan ang taho gikan sa mga silingan sa biktima nga nalambigit kini sa ginadaling drogas. Sa una murag na appeal ni siya sa kuan pero nadaw report nga involved siya pero wag ma kuan ba masuta gud. Unsa gud siya ka kuan ka-active anay nga mong illegal nga kalihukan. Ryan Sorote, News 5. Anaa sa kritikal nga kahimtang ang usa ka mekaniko nga gipusil sa wa mailhing tawo. Mubalik si kapatid Ryan Sorote. Nag-ayog motorsiklo ang biktima nga si Jenard Casipli dihang gipusil siya sa ulo sa wa mailhing mamumuno pasado alas 5 kagahapon dinisud mismo sa 3 Racing Motor Shop nga namutang sa eskina Pakpakan ug National Road sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Pagkawa po sila dagan. Dili ito dong. Ang napusil. Tagaluyo mo kuno ana sila. Namo siya ka atraso mo kuno ana. Buong nila. Suway nga gigukod sa usa ka pulis kinsa mo'y tag-iya sa giayo nga motorsiklo sa biktima ang suspect. Ining iskinita paingon sa sudunon nga bahin midagan ang mamumuno apan wa na kini maapsi sa pulis human kini masukamod. Miresponde usab ang mga pulis sa Station 4 ug mga taga-barangay apan wa na nila maabti ang namusil. Way nahibaw ang kontra ang pamilya sa namatay apan ilang gitugan nga mogamit kinig illegal nga drogas. Wa ko kay baw lagi ana sir ang kuan
badlungon magukuno nagmahubog kuno sir uy nya abot na diri mahubog na matug ba diri baya ato sa gawas tuabi na siya sa gawas permi nagtrabaho. Sa pagkutlog ining balita, gikan sa Mactan Doctors Hospital, gibalin sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima og kasamtangang anaa sa talandugong kahimtang. Gingong misud sa luyong bahin sa ulo sa biktima ang bala ug milusot sa iyang baba. Ang motibo ni di pa kita ka tinuon sa motibo kay ang tao dili mo operar ba. Sitio ambot. So may ni kalig. Mura na to pa nagamo baka na mong gikuan, mo ana wa mi katultul, wa mi kaila sir, wa mi kita. Ryan Sorote, News 5. Usa sa tulo ka kanhihepe sa theft and robbery section sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo magatubang og kasong grave misconduct. Ang investigasyon adunay kalabutan sa kapakyas nila sa pagtugyan ngadto sa insaktong tinugyanan, usa ka auto nga na-recover sa maong unit. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gi-upgrade sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 ang kasong administratibang nga giatubang karon sa usa sa tulo ka mga kanihepe sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office. Sila gi-imbestigar tungod sa paggamit sa usa ka recovered vehicle nga giabandonar ni atong miaging tuig. Unang girekomendar sa Investigation and Detective Management Branch sa CCPO ngadto sa PRO 7 ang kasong less grave neglect of duty alang nila ni Chief Inspector Noli Cernio, Senior Inspector Elisandro Quijano ug Inspector William Alicaba. Sa tulo ka mga nalambigit nga opisyal, nakahukom ang RIDMD-7 nga ang kaso batok ni Cernio angay patasan tungod sa aligasyon nga personal niya nga gigamit ang sakyanan. We found out that there are certain circumstances which were not taken into consideration, and as a result of which, for Police Chief Inspector Cernio, he will be charged for grave misconduct. The less grave was elevated to grave misconduct. Ang maximum penalty for grave misconduct is dismissal from the service. Last grave neglect of duty ra gihapon ang atubango nila ni Alicaba. Nakita sa investigasyon nga bugtong violation sa duha mao ang kapakya sa pag-turnover sa maong auto. Ang lang yan to, ang violation lang is they failed to turn over the vehicle, the abandoned vehicle to the highway patrol unit, which based on the standard operating procedure, they should be the repository of all ang aning klase nga cases. Andrea Patenia, News 5. Mabulukong gisaulog sa lungsod sa Argao ang ilang kapistahan ni atong Domingo. Usa sa mga highlights sa maong kasaulugan, mao ang indigay sa kaanyag sa mga dalagang Argawanon. Ang kaanyag sa mga dalagang Argawanon, giubanan sa gipasigarbong Hablon Industry sa maong lungsod. Mitambong si JP Laucatsera sa maong kalihukan. Dinhi sa Serge M. Remonde Cultural Memorial Gym sa lungsod sa Argao, nagkatapok ang mga Argawanon ni adtong Domingo sa gabi aron mosaksi sa indigay sa kaanyag sa mga dalagang Argawanon. Ug kay nailaman ang Argao sa mga mamuhatay og hablon, ang maong indigay sa kaanyag nagsentro sa paggamit niini diin ilang gihimong sapot ang hablon sa mga kandidata alang sa nagkalain-laing kategorya sa kompetisyon. I would like to nalipay ko kay ang akong Vice Mayor gyud ani mo naningkamot ba nga kaning amo nga lumad nga panginabuhian dinhi sa lungsod sa Argao, which daghan kay nakapa-eskwela ni ani kaning hablon, iya gyud nga gitanaw o dako namong kalipay nga gihangop sa namo nga mga Argawanon nga si Vice Gov o si Gov John mismo ang iyang asawa nga si Jewel mo'y nagtabang og pukaw o kaning murag dying industry din sa Argao. 12 ka mga kandidata nagtigi aron malangkat ang koronang nagtangag sa titulong Dalagang Argawanon 2014. Sa production number, sulob sa mga kandidata ang nagkalain-laing disenyo nga formal wear nga ginama sa hablon. Mirampasab sila sulob ang funwear nga hablon. Mipaso sab ang mga kandidata sulob ang Mistress Address de Hablon nga mugna sa mga designers nga mga Argawanon sab. Gikan sa 12, 5 ka kandidata ang gipili aron makapadayon sa indigay ug dinhi na sila gigisa sa mga hurado ug mga pangutana.
isip usa ka Maria Kakao karon ang atong kuan ang Maria Kakao gagahapon nga usa siya ka independente nga babae nakahibaw bitaw tanan nga ang argawanon gigiyahan sa kaitasan ug gasa sa atong kalikupan. Kadalagang argawanon naadyo kay niining pariha nga pariha ni Maria Kakao. Si Maria Kakao usa ka engkantada nga dili lang gwapa pero usa ka manggihatapon. Si Maria Kakao karong panahona usa gayud ka maayong ehemplo. Siya usa ka negosyante nga nanag-iya og usa ka dakong plantasyon sa kakao. Diin ang iyang mga ani niini iyang gibaligya sa gawas sa nasod. Gikoronahan isip dalagang argawanon ang 21 anyos nga fresh graduate sa kursong Business Administration sa University of Cebu nga si Joris Mary Cinco. Di ba? Kaya wala siya ko nag-expect. Mapasalamaton kayo ko sa tanang mga tao nga ni suporta na ako. As in, dagan siya kayo, dili matagsa-tagsa. Since ako naman ang dalagang argawanon karon usa jud sa ako ang gipahingusgan kaya ang pag-promote jud sa hablunan diri sa Argao. Gusto ko nga mabuhi og balik, kunya gusto ko nga ma-adapt sa mga kabatanunan nga makahibaw pud sila sa kultura kaniadto. Ang dalagang argawanon 2014 usa lang sa pipila ka mga kalihukan alang sa kapistahan sa lungsod sa Argao, agig pasalamat ug pasidungog sa ilang patron nga si Saint Michael Archangel. JP Laucotsera, News 5. The winner for the Reporter of the Year for Television category is Patricia Andrea Patel. Congratulations! Congratulations, Andrea Patedia, Reporter of the Year for Television. Upan siyang istorya nga huwang sa panga na mausay bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Kay naghuot na ang mga piniriso sa Cebu City Jail ug bisan dito sa Muntinlupa, 200 ka mga piniriso gikan sa City Jail ang gipadanga to sa Abuyog Leyte aron dito ibalhog aron magsilbing extension sa National Petitionary. Gipahibaw sa acting Mayor Edgar Labella ni City Jail Warden Johnson Calub kabahin sa pagtransport sa mga insular prisoners. Kay numduman nga nagproblema ang Police Coordinating and Advisory Council kun PICAC kay daghan na kayo ang mga piniriso sud sa Cebu City Jail. Ang ato diain kuan ang atong City Jail, we deducted about 200 insular prisoners na instead ito na to ipadala sa Abuyog Leyte. Mga insular prisoners kay ang Muntinlupa ni kuha na sila, congested na sad kuno sila dito. So instead of sending them to Muntinlupa, 200 insular prisoners will already shipped to Abuyog Leyte. There is a pamana. That's part. Kapin 6,000 ka mga pamilya ang nagtapok sa Plaza Independencia niadtong Domingo sa buntag alang sa nationwide simultaneous Pantawid Pamilya National Family Day and Convergence Caravan nga dunay temang Pamilyang Pilipino para sa pagbabago tumatawid sa kaunlaran. Nagkalain-laing kalihukan ang gipahigayon, gipangatagan sa family packs ang mga misalmot nga pamilya ug ang giawardan ang third placer sa huwarang pamilya sa tibok nasod nga gikan sa Carmen Bohol. Dunay mihatag og testimonya diin ilang gipaambit kung unsa kadako ang natabang sa 4-piece program ngadto kanila. Matod sa Regional Director sa DSWD7, sukwahi sa mga pagsaway nga usa ka matang sa dole-out ang maong programa, gitudluan nila ang mga miyembro nga mahimong productive pinaagi sa ilang mga livelihood programs. Giklaro sab niini nga dunay mga resikitos aron makadawat ang batag pamilya og 500 pesos nga monthly health allowance sama sa pagtambong sa ilang mga family development sessions.
Di sab matagan og 300 nga monthly school allowance ang ilang mga anak kung mulapas og 3 ka absences matag buwan. Or a partner, so in the absence of the attendance of family development session, di sila kadawat sa 500. So mao na nga naa yung mga conditionality, so dili dole out. So kung non-compliant sila anang abuwan, wa sila madawat. Andrea, nakadawat kong tao nga kontrolado na kuno ang sunog sa Barangay Luz, no? Ginaot nga wala untay na hangin, no? Mao, and sa atong mga kapatid na gusto mo hatag sa ilang mga hinabang, mahimo sad silang mo coordinate no sa atong mga barangay official sa Barrio Luz. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime, daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita, aksyon!